Mo din mo ang gibisita diri mga ma'am sir nga amo ang kinakusgan nga pastor. Oh, namutanag siya asawa Oh. Kita na siya. Oh. Na. So, Kami primero may suroy dito. Guys, naabot tabi guys. Dira ta mga do guys, so dira. Kaya naman. Ha, di ato atuon guys. Ay guys, simple guys. Nagalabot-labot na sa guys so. Tara, ang driver na mga pinakagwapo nga papa na. Shout out Michael Lowry. Shout out kay Mike Lowry. Hi, Basura! Di ba, ingon me, sunod gid me. Ikadalala. Yara. Kasweet, ano yan, lami, hapak ko na yun. Over. Hala! Hapit. Nabidyoan yun. Kita na cellphone na rin. Hala, akin. So guys, ako na po guys. Ikaw na bigay mo ko tuklot. Dati ka na pa kayo kagbatasan. Agad ko. Ano siya? Nanay sigod. Rin. Hari ng pundo. Hi, Pastor. anda pa man yung katinan. Gara, kumpak na. Yes, ano naman mga vlogger here. Yes! Hi, follower! Over. Yung bata dito guys. Mas yung mga katil, tura. Halin na. Nadlok. Meron anti-anti yang sinilas. Dito pa diyan sa yan. Ay, naglaki guys. Basta-masawat ka na guys. Dito mapagaw. Orang pasangan. Mo din mo ang gibisita diri mga ma'am sir nga amo ang kinakusgan nga pastor. Oh, namutanag siya asawa Oh. Kita na siya. Oh. Na. So. Ah. Nah. Ang mga higala oh. Kumusta mang buhay-buhay? Ha? Ano na ganahan ako? Ang importante ang mahalaga no. Kumatin sa inyong kasal. Buhay. Wow. Guys, Amano si Kwan? Sawa ni. Dennis? Oh. Lang. Agay! Nag-make up pa. Mo din yang bana ni pastora. Hi. Hello. Shout out. Yes. Shout out from Kayagan. Mo ni pinaka kusgan sa una. Karon na. So, karon kusgan gyapon. Daw. Ay, Ginoo ko, ikatawa na lang nato ni Christ. Buhay na tulis kalibutan. Mga pagsulay basta importante no. Mahimo. Di lang kita mo biya sa pagkalaga sa pagbuhay ng Dios. Oh, nagwali na siya. Sante nimo. Service. Lang. Oh. Kay Lisa sa diha. Pinaka dabis dia no. Ayun, dito. Lagi mo tayong mga dagkog tiil basta ang importante. Ano magilis sa mga kakaykay? Sige daw. Kayo, makalubot-lubot ko. Sa buwan niyo, video ni dire. May pinaka. Sa naman. Sa lahat ng kasalanang nagawa, kapatawaran ay aking hinihiling na linisin mo ang puso ko at yakapin ng pag-ibig
Panginoon. Sura no? Intellectual driver. Ay, ni Saka ba? Ayun daw siya nga, atong duawon to si Pastor Tilo dito din. Okay, manganggat na sa basketball. Hey! Oh, tara! Basketball ka, bula! Ikutas sana. Ano ba? Hinahinay ka dali pa. Ha? Na ako'y nanghihina. Lagi. Hinita ka sige dulan. Palakubog sa una. Sa una na to? Ha? Sa kalagayan ko, Ha? Okay tayo. Hindi ka. Ay, naturo ko deh. Nurga piki. Natupad mo daw. So, nanguha sila butong dari mga pang-share. Tawa. Tuloy, pastora. Oh, namudagdan ba? Ganda naman ni kayo. Maganda na. Doon, bas mo doon. Tapos sila lugit sa buto. Ano yung rin na mutong? sa sakit na Kung isa na niyo dia. sa iyong pag-ibig Ay, hatag ka na may sulod. Ay, sulod.